Og di ara for today's video mga katil, akong gisugo ang akong manghod mga katil ug pagkuha og gabi dito mga katil diha sa gabihan mga katil. Mga katil siya akong gisugo mga katil kay medyo lapok-lapok na diha siya akong gisugo og pakuha sa gabi kay magtuno meron og gabi mga katiil kay lami kayo na pud ikaon og mga inana mga katiil mo na nga siya akong gisugo diya do nag-video pa siya diya nagpakita pa siya sa iyang pagkagwapo tan-awa mga katiil gahukas-hukas pa siya mga katiil pag humanyag ibot iya nang sige iya ding gi pasan so nireklamo siya kay katol kay ang lawas kay na gipamaak siya glamigas di ay mga katil og iya nang giibot mga katil tan-awa mga katil wab yeah 1 2 3 buah grabe mga katil wala pay unod mga katil kay mao pay pagkabuhi anag gi sulayan dag utan o sige ra nag kautana namo mga katil og iya nang yan ang gipasaan mga katil og ning reklamo siya na mga katil kay katol na kayo mga katil kay ginaganda kay lamigas nga solom mga katil gipamaak ang iyang lawas mga katil og gidalaw akong mama pinakagwapa nag plastar po sa iyang baligya ang utanon kay mamaligya po na akong mama karon og hugasan sa kamanghod mga katil ang gabi mga katil medyo kay so karon kay mana naman so ako na po diya samtang maghinlo ta sa gabi mga katil magkutaw sa tadya og barley busa palit na mo og kape nga barley mga katil tan-awa si katil nagkutaw na siya og kape nga barley gipromote na ko ng kape na barley kinsa tong ganahan mo palit available na siya sa tuwa PM lang no og mo palit pa sa kong barley samtang maghinlo taog sa gabi mga katil ato pong kapi-kapihan mga katil para doble po ang atong kon baga higop og naglihok po ang kamot tanawa iyan ang gibutangan ni katil og ininit tanawa gaso pa kay init kayo ang atong ininit tawa si katil nagyaw-yaw ra siya bisag di madungog tawa kitam lagi iyang gibutang iyang gisugo si Raymond og papalit og suka kay paghuman og ginlo ana ato na unan usa tunuan awa gauna naman tanawon nga wala pa man tanaabot dito pero ato nga time gisugo mo na kasi og lamas og suka mikos na ni katil ang kape para mahigop so higop po na ni katil ron wow mapi-apiatam subater grabe higop ni katil wahay tanawa ang kay ang kape nga to ang gihipos niya kay gitunga raman ako para tipid ba tunga ra na tong isa ka stick pagka tiyad ana mga katil yanang gi nihigop pa siya kalami gyud basta sa barley lami jud kayo the more ka nga nakakuha benefit sa imong panglawas the more ka nga makuha na itong panglawas sa palit na mo sa to ang barley higop hurot na din grabe tulura ka higupan ang kainit mga katil grabe mananaginlo ang ato ang gabi nagkuha og kaldero si katil magkuha siya kaldero ana para ato pa nang hugasan mga katil kay hugasanan so karon gihugasan na nato ang ato ang gabi gisulod na sa kaldero so sa pagka wa pa nalata mga katil igo ra gyud napuno ang ato ang kaldero ana no pag nalata na katunga na lang hugasan na niya og isulod sa kaldero tanawa
inana magluto si katiil mga katiil og inana ra. Oh, so karon kay nahuman na nagbutang sa kaldero og nagkuha siya og lamas og iyang butangan daan og lamas. Ah, nagkuan siya og luya. Luya na mga katiil. Iyang ibutang kay una na to na daan before na to tunuan. Ay, ana naman sekreto mga katiil sa binukid nga pag niluto ay. Oh, sus nagkima-kima pa si katiil oh. Kay nakakaon na siya bula sa lubi nga gikagod gibuak sa kumanghod kay para kagdon para ituno diya. Oh, gibutangan nagloy automatic ra na pagaluto mga katiil. Butangan pon og bomba ay agi ponan padagan luya kay gamay ra to. Kagisa na to ang luya mga katiil. Ana ra na mga katiil sa to ang pagpangalagad mga katiil inaana ra gyapon ang mga pagsulay nga to ang nasinati mura ra naglamas. O ana paunsa na to matagamtaman ang tinuod na kalami kung dili na to butang aglamas. So ang pagsulay nga tong nasinati diri sa kalibutan sama ra na sa lamas para lami ato ang pagpangalagad sa Ginoo og butangan pa natong Bombay mga katiil. Tan-awa. Ako manghod nagkuha na siya og kaguran kay iyahan ang kaguron ang lobe mga katiil. Duha ka lobe ang ato ang gibutang ana mga katiil para lami gid para espisyo gid sa tuno. Panitan pa niya og gibuak na ang Bombay og gibutang dayon. Tan-awa. Mo na automatic nang pagkatrabaho ang mga katiil. Sagol. Tritso din lamas. Og ato sang ilabay ang sagbot para magkaanam og kahinlo ang ato ang lamisa. Kay atong lamisa wa nay hapin. Okay, butangan nagsuka mga katiil. Pagbutag suka mga katiil kay nay duha ka buksili nga natagak. So akong gipusa na mga katiil sa dihang paghuman akong pusa karon kay napuling man ang akong mata mga katiil. So perting pagkahalanga sa akong mata mga katiil tanawa gipusa na nako na ang sili. So kadi sa dihang napuling akong kamot napuling na akong mata mga katiil perting halanga kay gapusa man ko og sili pastang okay ha. Gitak ang ni katiil ang kaldero di ara mga katiil gibutangan na og tuno sa ikaduhang tuno ang ato ang ginataang gabi atong okay kuanan anda apit maluto kanang kasapa bay butang na atong bal sa mga katiil. Kainit ba bukal na mga katiil. So ito na nang ilunod ron ang ikaduhang tuno. Lami kaduhang tuno. Lami kayo. Sus uy di na makaon ron. Ngaon na ta mga katiil tara luto daw. Tara luto na to ang gabi nga ginataan. Ngaon na ta guys lang mama nangaligo pa maguna-una tay kaon day gutom na kayo. Kana kayo. Sili pod. Ag sili. Suka. Ag sili. Sige, ngaon ta, sige porta mga ampo sa ta.
may gugmaon ug may mayaon ka nga Dios takno sa kabuntagon o Dios. Salamat sa grasya nga nakaron sa mga tubangan, ikaw ang tinubdan ini tanan o Dios. Lord God, samtang amo kaning pag-asa sa Lord di magatagdugan ka baskog kani sa panglawas nimo. Salamat Lord ug dalaygon ka Ginoo sa katapusan sa nimo Jesus. Amen. Amen. Sige. Mga ang tabang katil. Wow. Namit good. Ma! Wow. Namit good. Okay, antan niyo. Naligo ko si mama? Ilis. Sige, kana lang mga ka-TL, palihog kog share para daghan pong makakita og makahibalo nga lami di kay ni among ang gabi nga ginataan. O kana lang. Bless. Bye. Love you all.